adlaw no sab kanatong tanan, mga igsoon ko diha sa Ginoo. Aniya no sab ta karon sa pagtuon usab og pagpamalandong diha sa mga pulong sa Ginoo. Ang ato karon nga topic ko mga igsoon tumabasa din sa Proverbio 27:1 nga nagaingon nga iya ka mo pagarbo sa ugma kay wala ka mo mahibalo sa madala sa usa ka adlaw. Ngano nakasulti man ang Dios ani nga aya ka mo pagpagarbo sa ugma kay wala kuno ka mo mahibalo kun unsa ang madala sa usa ka adlaw. Buot sa Ginoo ipasabot mga igsoon nga ang atong kinabuhi dili na to ipagarbo ang atong kinabuhi kay wala ta masayod kun unsa na poy sunod nga mga panghitabo sa atong kinabuhi mga igsoon. For example, natulog ta sa pagkagabi unya wala ta kamata pagkabuntag dili na to mahibal-an ang kaugmaon ang ugma sa atong kinabuhi mga igsoon. Sama po sa usa ka example nga usa ka itag sakyanan nga natay lakaw unya madisgrasya nga atong gisakyan nya mamatay ta. So wa kita may balo sa atong kinabuhi kanung say sunod na nga panghitabo mga igsoon. Mao na ningon siya nga ayo ka mo pagpagarbo sa ugma kay wala jud ka mo mahibalo kun unsa ang madala sa usa ka adlaw. Di na to mahibalan ang atong kinabuhi mga igsoon. Sama sa usa ka example nga mabasa din na sa Santiago 4:13 nga aduna kunoy tawo nga madto sa laing lugar, laing lungsod kay adto magpatigayon, adto manginabuhi, adto sila magnegosyo. Pero ningon ang Dios sa 14 nga wala ka mo hibalo sa inyong kinabuhi kay ang ato kunong kinabuhi sama ra kuno sa aso nga moalisngaw nya mawala ra sa dayon mahana yung ana ra kuno ka hamubo ang atong kinabuhi mga igsoon. So di kuno ta dapat magpamalano sa unahan kay tagas kitag pamalano sa atong kinabuhi pero wa ta may balo nga ana ra ditang pilar di katakna, pilar kasikan sa unahan. Mamatay, mawala na dito sa aning kalibutan na. So, di na to gini pagarbo ang atong kinabuhi. Sa makaron nga season nga adlaw sa mga minatay, adlaw sa mga kalag. So kana sila nangamatay na sila. So dili gina to mapugnan atong kinabuhi kay sa unahan sa atong kinabuhi di kita ingon nga mugamot ning kalibutan na. So mao nagingon sa Ginoo din nga ang atong kinabuhi mubo ra kayo. So mao na tong tanawon sa atong kinabuhi karon mga igsoon nga atong aninawon atong kinabuhi nga kita dahil lumalabay ra ning kalibutan na. Di ta magplano og tag-as kayong plano sa atong kinabuhi kay wala kita mahibalo kun unsa ang ugma sa atong kinabuhi. Mao nang ingon din na sa Proverbio 27:1 nga ayaw jud ka magpagpagarbo sa ugma kay wala ka mo mahibalo kun unsa ang madala sa usa ka adlaw. So wag kita mahibalo so na sa atong kinabuhi mga igsoon. Mao nga ikaw karon sa imong kinabuhi pamalandungi ang imong kinabuhi mga igsoon kung angayan ba kini sa tubangan sa Ginoo nya. Ang salamat ang Dios panalangay natong tanan mga igsoon.